Asa di kadto di ay? Ha? Asa di po mo? Barang ba na ako na ito pulang ko di ay. Hindi na maglaag. Asa di kadto di ay? Ha? Hindi na magawas. Dito ka kadto ko bangko ito ko. Sige na, dito ka. Tama na eh. Sige na natagunit si Waliran. Ay, kikilig. Ano na eh. Tama na eh. Hari ka to di ay. Ha? Hari ka to di ay. Kasi na to pulang ka di ay. Ina malaag.